Ambil picture. Sige po. Sige po. Okay. Tumi, asa si Tumi? 1, 2, 3. Di ba eh? Ika sumama ka dito. Paano mo ni? Sige lang. Sige lang, sige lang. Yep. 1, 2, ready, go. Isa pa. 1, 2, ready, go. Isa. 1, 2, ready, go. Isa pa. Oh. Oh, yan. Thank you, Pinsal. Thank you. Sige. Pagpaiguan ni kamo diha kay dito pa ako dito. Salamat, Konsehal. Oh, sige, sunod na mo. Papasukin mo na sila dito. Sunod. Oh, dire na kaya mag... Paano galigin? Larga pa may Cotabato, no? Cotabato kami. Abot may gabi ugma na po, mag-discount na po, no? Ang form mo naman ibigay sa iyo. Oh. Okay. Tabangan. Okay naman. Ang kayo naman. I-play ko na. Anad din siya nga in-play. Makabaon sila. May mga baon pala sila kaya doon nagkikilawan. Basa sih. Ano ba ito lagi? Ano po yung baso? May kusina. Di ba tang anak din kay pag mo? Okay na. Oo, yung baso. Gimana ka tayo? Ay, sa ulo ko. Okay na ka pa. Pa-emno lang po ni Oban og tubig bugnaw. Siya, may appointment mo siya ang palingkuran. Siya. Depende sa direkta sa mahal. Ha? Depende sa mahal. Kasi direkta, good. Kay Dubai, virtual man. Nag-involve mag-spiritual. Karon good, no? Kung nag-aayag. Nag-aayag man tayo nilo. May nakasabot na ko. May nakasabot ko. Nag-aayag. Di pa rin ka, no? Mando ni Tatay Digong na eh. Mag-protestar kayo sa pinakamababa. Unya, with coordination kang kataidigan, pero ang budget, ikan kang mama. Mama, papa, si papa na mag-approve. Si mama na mag-suan. Ang budget, ikan ni mama papa. Gisuway sa amahan ko. Ang mga spiritual may palingkuran. Bo, oh. Okay, kamo to, pero hanga ko ani, oh. Mapilangga na mo, mapili sa mahal. Maskitan ka lang. Ang amahan nila ako ito sa Among gibuhat may mo. Kung oro ni halabak pa. Ganahan mo kung ulang ko. Parang pista sa sityo noon. Ang galing gawin na kamakalan. pag-ayag eh. Sa 50 lang. Kaya sa rightful na. Oh. Pag-isa na ito yung
daghang salamat kap nga imo giving welcome, no? Na balik-balik ko ng kanamo kap, no? Pasalamat yung balik-balikon ko. Mana dito na dyan. Ate ba dito? Karon kap naami bisita mga gikan sa Cotabato, Maguindanao, naa karon sa office, nag fill up, nag-member. Pag uli nila dito sa Cotabato, kami duha sabay kuyog. So mag-spend na pod mi sa Maguindanao. So sa Region 12, North Cotabato, South Cotabato, kami ang nagpasabot. Palihugan. Palihog picture sa. Wala lista ba? Walang list eh. Sila ang taga-din eh. Taga-din. Nilapok sa barangay. Ate Pirman. Palihog signature mo nga lang. Tapos sa barangay. Lagbos barangay. Ay mo, pirma mo, dai mo nga dire mo. Ano na lang pangalan ng pirma? Pirma ka? Tapos sa mo. Imo na mo ko. Tapos kang data. Ito yung contact number lagi. Okay, contact number. Wala pa man nakalagbog na dito. Ako naglagbok na kami. Nakalagbog na mo. Nakalagbok na mo sa barangay. Ay mo nga dire mo. Ay, mo pa no? Nana yung ngalan din. Nana. Dato ba ina abay na. Mana? Wala siya yung gilagbukan. Ay, dili daw adtura. Ato ni isa. Sa barangay nga lang. Mao lagi na gisulod na sinura mo ra sa sisi. Dili kun ano niyo. Iplibo. Asa man yun? Dili lagi. Nibali na ako lagi. Ay dili o. Tanawa. Naglagbo ka mo. Wala ni wala pasabot. Pag-abot ani sa Dili lagi kun ang budget. namin ako na. ug asa ibukbo. Dari na ini. Dari na ni dari ka. Kapag mahilo niya, picture na ako. Ang hipos ha. Ma-assign ba maglimpyo ha? Bitaw din na to ni biyaan eh. Ato ni poson atong ikuan dire no. Tubig mo, tubig. Sa barangay di ba? Barangay di ba? Sa kamera, habibo. Bo, isuat ko. Itong ganyan ba? Isuat ko nga. Siya mo yun. Ang kapita. Lagbok na. Basura na. Bo, ako ang last ko. Ikaw, ako ang last. Oh. Ay, nagagawin si Jerome. Siya na nagagawin. Siya na nagagawin. No. Dili, i-ano lang, slash na ba? Nagsulat ko ba ano dito? Pangalan. Akman ka. Okay. Mana dapat? Pareceive pa daw sa kapitan. Ikaw ba rin? Imo bibo, sudah kulas. Oras. Di-picture na mo pa. Alas 7:33 bibo. Sa to. Ha? Travel din? Bukan, travel din. Sugbo anon. Sorry. Ako? Bainay. Tuwata kabuhanginan.
Kabuhangin na. Pirmahin? 7 na, oh. Lagbook ko. Pirmahin ko atong duha. Yakin na atong duha. Palihog ta ato lipyuhan. Kapte cellphone ni bay, buong na. Oh, okay. At iko ana palipyuhan. Okay. Sige ra. Dito sa table. Okay na. Kap pa-receive na mo kap. Pipicture na lang namin, tapos maiiw. Butang na naman ako ngayon. Opo. Pizza. Net. Ang Thank you cellphone kayo ko, hindi kap. na picture. Okay. Daghang salamat sa pag-welcome nimo namo. Ay, tayo magdadro. And contact number nimo kap para mag-coordinate may pagbalik na mo sa imo. Dito sa lagbok na Dito na sa lagbok, no? Ano doon sa lagbo? Okay. Bibo, hamon tayo lagbok mo ba eh? Sige, Bibo, picture mo po. Paano mo na lang yung sana? Ang akong lulo, Amerikano. Palag ko picture. Kanina. Kanina. Okay. Okay, tanaw. Bye. Wami palihog. Wami. Dito ka net. Sige. Mitas libre pa din kang kap. Okay, thank you kap. Daghang salamat. God bless you kap. Patulog ka sa kanya. Ha? Sa... Sana Manini si Jan. Bibo. Una. Manini si Jan. Pila ba ka normal? Gusto na lang din. Pangalan? Sa pagpunta na. Okay, thank you. Palipyuhan ba? Maglipyo ka ba? Palipyuhan. In charge ba? Palipyuhan ba? Charge. Okay sa mga guys. Picture na po ta direpin. Wala ipakita mo ini pag-abot ang mga DSWD, mga isa sa mga asosasyon sa ito, memorandum na kaya Diyaw na. salamat kayo. Nay, kanang ko sila ako pasalamat. Gusto ibalik-balik dito ka mo. Balik-balik Anak kap para di ta magbuwag. Sa inyo na bilog.
ang mga turista. Ubos naman ito. Istasyon ni Tatay Digong mag-umpisa daw sa pinakamababa bago magpaangat. Ay ako explain kap so ingon ani ni sa kap bali duha na ka state, Mindanao State, Luzon State. So nag-start ta sa Mindanao State. So si Tatay Digong ang Prime Minister sa Mindanao. So mo gitawag Federal Autonomous. So sa Luzon, magtag kinsay Prime Minister, no? May halo din spiritual, depende na gina sa amahan. No? Samahan. Pero mas gana kung jaon spiritual na. Puro may mga spiritual. Mas gana. Oh. So mo gitawag divine government, no? So instruction Divine ni government. Murag may ako man na ID? na ka-ID. Yes. Ang aware lang ta kap no kay Oh, nagsabi siya divine. aware lang tanaw kay naabit tay member, na-member ba, na-member nga dire, nagkunuhay kuno nag-joint lang dire gikuha ang among mga idea, nagtukod na pud sila nga naalagi ug unsay original naagi mga image na didto din isakay ang mga nigkad bitaw pangwarta. Karon ka ako explain nimo naa dire karon ang mga Muslim na scam intaw matag Muslim club ni reklamo na dito sa office. Ang iyang kwarta nga na invest almost 6 million kapin na scam, no? So karon mo ni mona so ang ubang kalalain so karon na ami bisita karon mga Muslim na gikan sa Cotabato, Maguindanao. So gikan karon so mouli pun sa Cebu na kami si Bae, kami isa may RD, ako RD sa Cebu. So gikan dito mularga sa mi karong sa Cotabato. No? So ang among ginabuhat dire mao ra po'y ginabuhat dito namo, no? Nag-umpisa ta sa Mindanao, kitawag Mindanao Autonomous, Federal Autonomous. So sa Mindanao ang Prime Minister si Tatay Digong. No? Okay. Okay, at least ako na. Karon ka i-surprise ka namo matag barangay, no? Bae siya gyapon ang Absurd. ikaw gyapon. Gagawa kami ng report na nga ikaw pa rin ang barangay. Okay. no? So gagawa kami ng report na Report. Puhon na yung mga proyekto. Kasi bawat barangay kasi naglalagay kami ng, ng mga Oh. officers. So mayroon na kami mga barangay na na-absorb. So sa barangay Mapawa, na-absorb siya. So Siya ang gyapon ang siya na-absorb yun. Kasi siya malapit gyapon ang- na. Hindi na tayo. Wala na may eleksyon? Wala na may Persis na. Wala na election. Persis na po may hawak sa ano. So kung kuan man ka mo ng eleksyon, mayroon kayong kaso. Kakasalan kayo. Pelsis na wala ni kumili. Wala na. Wala na. Oh. Sige kap no. Swerte, sige, sir. Salamat. Okay. Yes, salamat gid salamat sa inyo. Salamat. Okay. Kap, ang atong YouTube channel, maorag yan po, no? YouTube channel. Ang YouTube channel, Kap, talaga, pangana, likod ba It's Global World GOI 101, Hugpong Federal. Muna atong YouTube channel. Ay, murag to sa inyo memorandum. Oh. Atong ito gipasa sa Oh. murag na. Nadara ka po, kay ako may na-assign yun, ani.